Guys, ako na po din guys, Ruby Provinciana. Yeah, mga guys, kadlawon pa ko guys, naligo na ko alas 4. Kay kuan guys kanang magluto ko ron para sa 1 year date anniversary sa akong ugangan. Ja, mag-celebrate me kuan guys, gamayng salo-salo. So magluto ko. Ja guys, basig din ako mga video tanan ang mga giluto kay mga klase ko rin ang anak. Ja, mag-clip-clip ra kog ginagmay guys. Ja, mo to guys, ang kuan kay dugay na kadto kung wala makapag-vlog. Ja, so na ako balik ko. See you sa akong mga gipagluto guys. Toppings ni sa akong pansit. Ja, gahang mga ipangluto ganiya guys, humba, minudo og kadtong nilagpad, banana meat, lumpia. Diyan kang ate naglutog lumpia. Yeah guys. Ja, wala jud na kuan guys, video kay lisod mag-video guys ug kanang magdali-dali tagluto. So kani siya guys, ani topping sa pansit na ko ni guys. Ni guys, naluto na nako guys agahong kuan pansit. Ja, mo ni guys ang gitapingan ni sa guys ug kuan itlog. Mo ni guys ug basta na mag-order na guys, yan ni akong buhaton. Ani sang tapingan og itlog. So yan siya guys. Ja, yan na po guys, naluto na po agahong lumpia. Lami kain ni akong pansit. Okay na. Guys. So, manay siya guys. Kuha na din sa limonsito. Among bisita mga taga-dalagit. Mo ni siya guys, guwapa kay ni siya guys. Hi. Masyas. Nya na sila diri sa among payag-payag. Kay gahulat pa mi guys nga mahuman ang pangadji. Dinaw isip. So dito guys na nangadji. Gahulat mismo nga G guys, diyan ang abrihan na ng litson. Okay guys, mo ni siya guys ang tagiya sa litson guys nga among giorderan nga taga-dalagit. So mo ni siya guys. Sir, kanang say nga nimo sir? Pwede nimo punta ko ng imuhang litsunan. Alang ay kay nakanta maayong pa ayo. So taga-dalagit pa ni siya guys, ngari diri sa Uslob, Tanawan. Ja, mo ni siya guys yang litson. So lami na kay ni siya guys mulitson kay daghan kay na mo order niya. So moabot gud diri sa Tanawan ang iyang mga order guys. So na guys, iyan na siyang giabrihan ng litson. Wow, crispy kaayo guys. So wala siya guys. So, kay layo man gud ang gibiyahe guys sa kuan pa sa Dalagit. Dito sa lugar sa akong manghud guys sa Dalagit. So layo pa dito guys, mga biyahe pa o mga usa ka oras before moabot diri sa kuan Uslob. So mao ni guys. Mao ni among mga handa para sa 1 year anniversary sa akong ugangan. Diyan mo ni mga asawa ay kani mo ininang day ni sa ahong anak ni Nicole. Ninang ni siya guys. Diyan mo ni asawa sa tagiya sa litsunan. So kung ganahan mo mag-order guys sa Dalagit, tara ni sila makontak. Ako lang ibutang diri guys ang ilang cellphone number para pwede mong mo order sa ilang litson. Dako kay ang litson guys niya. Ako na siya guys, barato na kay siya mo pag litson. So kana siya guys 6,000 ra na siya. Dako kaya na siya. Oh. Kay layo mang ilang biyahe guys sa kuan pa. Dalagit.
guys, crispy kayo guys. Oh. Itong tilawan guys. Pero guys, itong tilawan guys. Oh. Crispy kayo guys. Oh. Mukhaon guys. Kay ang tilawan lagi dahang panit. Wala gumo kayo guys. Gumo guys. Yeah, unsa may lami sa akong pansit ya? Lami kayo imuhang pansit o kinsa tong ganahang mo order among rubi. Lami kayo pre-delivery. Kaya sa guys, kay gilamian ko sa pansit guys, ja. Mano to among mga pagkaon diri guys, nahurot na. Okay? Ja, na guys, nagpurma sa lechon. Di ay Dinson po o order mo rubi Dinson. Ato sa Buwan ni pansit Robe. Oh, Lala di ayon lamig kini pansit na bro. ay kani siya oh, taga-dalagit ni siya. Kayo ang ilahang Kani guys, taga-dalagit ni siya guys. Mao ni asawa sa tagiya sa litson. Kanang pansit. Ay, Kayo. oh. Lamig kayo. Yeah, salamat kayo te. makita ninyo guys. Salamat kayo ya. Lami sa pansit. So guys, mao ni ang mga among mga kaparintihan diri. Yamo ni si Juan. Si nang tirna magpadayo kunog silupin kay pusto niya. Yes. Yamo si Nay Masi nga magkuan, mao ni siya Pusi kayo. mga G. Ay be ayaw ko. Ay be tinuod. Okay naman na. So wala sa guys pag kanang kuan, giotro na ko ha ay pag binuang. So wala ang mga bisita, mga kamag-anak ra ni namo. Dili mo mga salupin. Mo ni among bisita guys nga. Hi Tomix. Hi, hello. English pa ka ni siya guys nga mo ni akong gibantayan sa una nga bata. Ya karon na bright kay ni siya guys. Si Tomix. Hi Tomix. Hi. Hi vlog. Si hi vlog. Hi vlog. Nadingaw sa guys sa duwa sa yang cellphone. Tanawa.
Ano guys, ang nipalit ani guys, sila guys kining nag-abli sa cake ay sa iyang palitan niya si nanay og cake. So iyang giabrihan guys atong tan-awon og unsay nakasuwat diha. So mao ni siya guys ang kuan ang nanay. So salamat kayo sa nihatag ani. Salamat kay Ma'am Dana. Kay nagdala siya og cake. Kaya kani siya mo ni mama nila Ma'am Dana. Nya wala man si Dana kay tuwa sa bye-bye. So, salamat kayo sa cake. Si Ate Alma. Kuan ijang hiwaon ag cake ni nanay. Ano siya cake ni nanay. So malipay jud si nanay nga nasa hibing kay kuan kay naay nihatag og cake. So daghan jud kay mughanda guys kay dako jud kay mig litson. Worth of 1 million. Hala. Guys ang mga barkada ni Cristel. So naabot sila diri guys galain. Diya kani guys mo ni. Ito naman reto. Hello. Nalagi na sa Goldie Ring Boy girl. Ay, saan siya girl ba ni? Hala siya lagi girl lagi diri. Violet. Girl lalo. Ay! Nalagi cute baby. Hi. Hi na. Hi. So bye guys. Hi. Guys. Uy, nawahi mo. Wala na, nawahi na mo. So naana sila guys, di amo sa kanina na amo wala na ang litso na nabungkag na. Mga isa ko tika guys ang tado ko. Hi guys, mao to guys nahuman nami og kuan guys, so sarang naghanap jud kadto tao guys. Salamat din ko sa mga taga-dalagit nga nagdaog cake ni nanay. Salamat kadto nimo. Wala guys karon pa jud ko nakapag-vlog kay murag lisod jud kadto mag-vlog guys kay ang anak gamit lagi ang cellphone ja. Wa ko nakakapag-vlog dito guys kay saba kadto kay nay nag-video ko yung among video kito agi das pikas. Ja. Salamat kay nahuman na jud. Ja, wa jud ko nakapag video sa hang mga gipagluto guys kay kanang busy kadto. Gamay ra jud hang na video ja basta na kuan lang guys kay naay mo tan-aw po dito sa Manila mga kamag-anak sa hang ugangan. So, salamat tinjong tanan. Salamat sa mga ningari mga taga-dalagit og sa akong igsuon nga si Jijin nga ningari pod. Salamat ninyo dai ken ningari jud mo. Ja mao to guys ang vlog guys kay saba ka jud diri kuan kay nay nag-video kay. Ja mao to nga salamat. Og see you next vlog kasi kapag-vlog na ko guys og kanang mahuman na niyang anak og klase. So, see you next vlog. Amping tang tanan.